Alang sa news headlines, Scholarship program gihingusgan sa IKNB. MOPJ inmates desididong magkat-on bahin sa umasabalay nga programa. Social Welfare Office sa Kapitolyo padayong nagserbisyo. Maayong pagbangon ni Misamis Oriental sa tanan 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan nga gilangkuban sa 424 ka barangay. Sugod ning alas 10 sa kabuntagon, atong hisgutan ang mga balita o kasikas karon sa atong pinalanggang lalawigan. Ako ang inyong kauban sa kahanginan, Ellen May Lahinaw, o kini ang Miss or News. Aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman sa educational assistance ug magpadayon ang paghatag og kahigayunan sa kabatan-unan nga makabot ang ilang mga pangandoy pinaagi sa edukasyon, gipahigayon ang IKNB coordination meeting. Alang sa dugang detalye, ania si Nefelem Diaz. Gihingusgan sa buhatan ng Scholar ko ng Bayan kon IKNB ang implementasyon sa scholarship program para sa umalabot nga pagbukas sa klase. Kinihuman nagkatigom sa ikaduhang higayon ang mga coordinator sa matag lungsod ug dakbayan sa lalawigan uban ang mga opisyales sa Kapitolyo. Atol sa panagtigom, gisiguro ni Provincial Governor's Office kon PGO Chief of Staff Elder Kilang nga nakasumite na ang mga coordinators sa mga qualified scholars aron mahanay ang implementasyon sa ilang allowances ug scholarship. As a grantee myself and as a student, no, very helpful gid kay siya sa amo especially nga as a student daghan gyud kaayo nga bayron nun, transportation, school supplies and allowance na pod sa students. So helpful kani sa amo ang to continue no nga dili mi unmotivated sa among pagskwela kay naay government nga nag support sa amo. Una nang nagkatigom ang mga coordinators uban ang mga mayores o vice-mayores sa lalawigan aron maisgutan ang direksyon sa implementasyon o Plastar sa IKNB Scholarship Program. Usa kini sa mga direktiba ni Governor Juliet Uy sa mga kadakuan sa kagamhanang probinsyal nga mahatagag oportunidad ang kabataang adunay pangandoy na makahuman sa pagskwela. Sa our very own Governor Juliet Uy, thank you so much for continuing this program no nga maka-benefits good ang mga estudyante, mga youth sa ato ang province, and to all the members sa aning programs ay Scholar ko ng Bayan. Thank you for supporting us students. Subay kini sa iyang pagpatuman sa bangon strategic agenda nga nagtinguhang mapalambo pa ang lalawigan labi na ang sektor sa kabataan. Magpadayon pa si Governor Uy sa pagpaningkamot nga mahatagag oportunidad ang kabatan-unan aron mas mahimong progresibo pa ang lalawigan sa Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Nefelem Diaz, Miss or News. Sa atong pagbalik, atong tan-awon ang mga kalampusan nga nahimo sa usa ka departamento dinhi sa Kapitolyo Provincial nga nagdala sa kaayuhan alang sa katawhan. Mamina una kita kining weekly accomplishment report ni Governor Juliet Uy sugod sa Mayo 18 hangtod Mayo 23 ning tuiga. Walay hunong ang paglihok sa kagamahan ng probinsyal sa Misamis Oriental. Tungod kay alang kay Governor Juliet Uy ang tinuuray nga serbisyo wala gipiling adlaw, oras o kahimtang. Sa nagkadaiyang sektor sa probinsya, makita ang panaghiusa sa matag opisina, ahensya o katawan alang sa usa ka tumong ang mas ligon, mas himsog ug maayong kaugmaon sa Misamis Oriental. Adlawng Sabado, May 16, malampusong natigayon ang Free Medical Surgical Mission sa Misamis Oriental Provincial Hospital Initaw. Pinaagi sa pagtinabangay sa Northern Mindanao Medical Center. Daghan katawhan ang nakaangkon og libre nga serbisyo sama sa bloodletting, prenatal checkups, cervical cancer screening, ultrasound ug operasyon alang sa kababaihan nga adunay mayoma.
cyst o uban pang mga sakit sa matres. Sa maong adlaw usab mitambong si Governor Juliet Uy sa ika-56 Annual General Membership Assembly o ika-58 Founding Anniversary sa Moresco 1 sa Lagindingan. Dinhi gipadayag sa gobernadora ang iyang pagtuo nga pinaagi sa panagiusa o kooperasyon mahimo natong mapakunhod ang presyo sa kuryente ug mas mapalambo ang serbisyo alang sa katawhan. Pagsulod sa bagong simana, mas gipakusog pa ang sektor sa agrikultura pinaagi sa Provincial Agriculture Office. Atol sa ika-20th flag raising ceremony, girepresentar sa Pagro ang ilang mga kalampusan gikan sa produksyon sa mais, humay ug high-value crops, hangtod sa paghatag og binhi, abono ug farm interventions ngadto sa atong mga manguuma. Gipahigayon usab ang ceremonial turnover sa small-scale composting facilities, portable solar dryers, corn seeds ug fertilizer. Mga programang nagpakita nga ang agrikultura usa ka prioridad ni Governor Juliet Uy. Sa maong adlaw usab nagtigom ang mga department heads, chiefs of hospitals ug administrative officers sa Kapitolyo alang sa orientation sa new Government Procurement Act. Gipasiugda dinhi ang importansya sa transparency, accountability ug efficient process sa tanang transaksyon sa gobyerno. Usa ka pamaagi nga hugot nga gipatuman ni Governor Juliet Uy isip kabahin sa Bangon Mis-or Strategic Agenda. Padayon usab nagkaiusa mga stakeholders sa sektor sa agrikultura pinaagi sa Stakeholders Roundtable Discussion nga gipahigayon sa Pagro. Nagpakita kini nga kung adunay pag nag-iusa, adunay kusog nga mahimo og dugang oportunidad ug kalambuan alang sa katawhan. Sa adlong Miyerkules, nagtapok usab ang mga coordinators sa IKNB o Eskola ko ng Bayan gikan sa tibuok Misamis Oriental aron mas mapalig-on ang suporta sa edukasyon ug scholarship program sa lalawigan. Samtang niadtong Huwebes gilungsad ang Bigay Bigas program diin libo ka pamilya gikan sa Claveria, Hasaan, Taguluan ug Villanueva ang nakadawat og libre nga 10 kilos nga bugas. Kini nga programa ni Governor Juliet Uy mapadayon ug ipalapad matag barangay aron mas daghang pamilya ang matabangan ug makaangkon sa suporta gikan sa gobyerno. Sa maong adlaw usab miduaw sa Kapitolyo si Ms. Jezreel Gaza Agizando, Operations Manager sa usa ka private company nga nagdonar sa playground sa Capitol Grounds. Ang tinguha nga madala usab kini sa nagkadaiyang lungsod sa probinsya isip kabahin sa ilang corporate social responsibility. Kini nagpamatuod kung matidud-anon ug kasaligan ang liderato, dagan usab ang andam mutabang ug muhatag alang sa kaayuhan sa Misamis Oriental. Padayon usab ang mga kalihukan gikan sa nagkadaiyang opisina sa probinsya. Pinaagi sa PESO o Public Employment Service Office, gipaygayon ang local recruitment activity sa Capitol Grounds aron mahatagan og oportunidad sa trabaho ang mga Misamis nun. Samtang ang Provincial Veterinary Office malampusong nagkolekta sa blood samples sa Kalawitan Eggs Producing Farm sa Claveria alang sa ADMCC accreditation. Kabahin sa pagpalig-on sa animal health monitoring ug dekalidad nga poultry production sa probinsya. Adlaw sa Sabado miapil usab ang Misamis Oriental sa ika-66 nga palarong pambansa opening ceremony, usa ka simbolo sa suporta sa probinsya sa kabatan-unan, sportsmanship ug paglambo sa talento sa mga kabatan-unang Misamis Oriental. Sa matag lihok, matag serbisyo ug matag programa, mapakita nato nga ang Misamis Oriental padayon nagbangon pinaagi sa panagiusa, kooperasyon ug matidul-anong pagserbisyo. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy, ang serbisyo dili lamang obligasyon kundi usa ka saan nga walay hunong sa pag-alagad alang sa Misamis Oriental. Bangon, Mis-or. Ang umasa balay nga programa sa kagamahan ng probinsyal, padayon nga nagpakita sa kamihinungdanon sa pagpananom, isip paagi sa pagsiguro sa pagkaon sa probinsya, diin bisan pa man ang mga person deprived of liberty or PDL, misugod na sa pag-implementar ni ini. Ania si Reggie Ann Maygay alang sa kompletong detalye. Sa tinguhang mapalawig ang umas sa balay nga programa, lakip nagkato niini ang mga persons deprived of liberty kon PDLs. Kung asa mapasalamaton kaayo sa maong oportunidad, labi na dakong tabang samtang sila anaa sa rehabilitative years. Pinaagi usab sa maong programa makakato ng tanang benepisyaryo sa pagpanguma sama sa pagtikad og yuta nga dunay potensyal alang sa gardening ug livestock.
Si alias Toto usa lang sa mga inmates nga desididong himuon ang natun-ang proseso o klase sa teknolohiya sa gardening. Minsahe niini nga ilang tagaan og bili ang gitanyag nga skills, labi na ang pag-amuma sa umaabot produksyon hangtod na sa pagmarket ug pangkonsumo na usab nila. Mao kani ang mga oportunidad nga gihatag ni Governor Juliet Uy nga kami matagaan og kanang dugang kadasig o kanang dugang income kung maabot gid nga punto nga kanang ma-improve ang among agriculture dinhi sa MOPG sa Ilitaw. So dako kay pasalamat uban usab sa among leadership sa among jail warden na Roelio Rabor. Salamat kayo diha sir. Sa akong tinguha nga kung puhon-puhon kung makagawas na ko dinhi. So ako yung itanong sa kuno lang sa akong nakatunan din daton po na ako dito sa akong pamilya tungod kay makatabang pud sa amuha sa akong pamilya. O sapod kanang dugang og income kung ugaling ako isang maayuhan og dala sa akong pag-agriculture. So dako kay nang income sa ko, dako kay impact sa akong kagalingon. Alang sa ikadawang hugna, malampusong natigayon ng modular training ang gilangkuban sa lecture, demonstration ug aktual nga workshop sa tanang inmates kung pag-apply silang nakatunan, sama sa soil composting ug ang paghimog abono alang sa vegetable gardening. Anaa sila si Pagro Consultant Perfector Rom Jr. ug Agriculture and Biosystem Engineer Evie Ilago sa maong higayon. Gipaabot nila nga ang tumong sa USB program mao gayud ang food security, skills development ug livelihood opportunity. Lakip niini ang panlantaw nga sa maabot makasupply na ang MOPJ ug mga utanon ug uban pang produkto gikan sa USB program nga mahimo nilang source of income. Samtang sa MOPJ Provincial Warden Retired Police Major Rogelio Labor Jr. gisaad nga paningkamutang dili masayang ang pagsalig kanila ug andang paluyuhan ang gobernadora sa planong food sustainability ug dugang kapangitaan bisan sulod sa MOPJ. Karon amo na ginin na materialize kay sa high time na kataas ang presyo, so isa sa nakita ni Gob na makatabang ta sa cost cutting sa budget sa Kapitolyo. Isa sad sa makita nato ani na benepisyo sa itong mga PDL along the way kung kani puro pa man sila ongoing mga kaso makagawa sila, they can use this sa ilang respective na panimalay, even sa panimalay or community, mabot sila dito. Pwede nila ni ma-apply, pwede nila magamit ng ilang natunan din kay dili malang ni siya para lang sa ato din. Para po ni sa ilang kagalingon aron at least ang kanina programa dili lang ni programa ni Gob na makatabang ni sa makakata sa budget kay maka-produce man tao mga pananom. So para po ni sa ilang tagsa-tagsa kagalingon na mugawas sila din part sa rehabilitation sa ila na sila natunan na wild guys stable sila din. Nagsilbing pamatuod sa tiunay nga panerbisyo ni Governor Uy ang paghatag patas nga pagtagad ngadto na sa tanang sektor sa Katilingban. Ug ang agrikultura maoy usa sa prioridad ni ini nga buot mapalambo alang sa kinatibuk-ang kaayuhan sa Miss Or. Update gikan sa MOPJ, ako si Regiana Mormaygay, Miss Or News. Daghang salamat, Reg. Sa laing bahin, padayon nga gipakita ni Governor Uy ang iyang suporta sa mga nursing students sa lalawigan. Pinaagi sa nagkadiyang programa og tabang sa ilang pagskwela o pag-andam sa ilang propesyon. Ani ang tibok storya kalabot niini. Bangon, Miss Or Balita. Nagpadayon ang Ligon ug walay hunong nga suporta ni Governor Juliet Uy alang sa kabataan pinaagi sa Scholar Ko ng Bayan nga programa nga naghatag og dako nga kahigayunan sa mga estudyante nga makapadayon sa ilang pagtuon ug makab-ot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Pinaagi niini nga inisyatiba daghang kabataan sa probinsya ang nakadawat og pinansyal nga tabang nga gigamit alang sa ilang matrikula, mga gamit sa eskwelahan ug uban pang panginahanglanon sa edukasyon. Gibutyag ni Governor Juliet Uy nga iyang padayunon ang pagpalapad sa mga programa aron mas daghan pang kabataan ang makabenepisyo niini. Hoping and praying na tabangan nato ang ato mga teachers, labi na yun ang ato mga ginikanan, na dili nato padaan ang problema. Kaya nakita nato ang kalampusan o ang ato pagtinabangay maudyod ang dako na kausaban sa atong komunidad.
sa tanan, labi na yun sa ato mga teachers, faculty, labi na yun sa ato mga estudyante, mga ginikanan. Salamat kaayo sa inyong pagsalig o paambit sa inyong mga problema na karon inahinay akong tabangan at tuupo. Tanan kini naanyoy kalampusan. So sa tanan, daghan kaayo. Salamat. Sa kalihukan, personal nga giapod-apod sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy ang mukabat sa 1.3 milyones ka pesos alang sa mga benepisyaryo sa Scholar ko ng Bayan sa Mindanao State University na Awan, diin 97 ka mga estudyante sa kursong nursing ang nakadawat sa maong ayuda. Dako ang pasalamat sa mga lidere sa nasangpit nga lungsod sa paghatag suporta alang kanila. Pasalamat po sa atong gobernador kay daghan kay siya og plano na isulod sa amo. Usan ini at dili lang kay kini, dili na financial assistance. Ang maong educational assistance dako og ikatabang sa mga estudyante nga nagpadayon sa ilang kurso hilabi na sa pag-atubang sa nagkadaiyang gastuhonon sa ilang pag-eskwela. Governor Uy, salamat kayo Gob sa imuhang walay puas nga suporta o gugma nga gihatag kanamo. Mapasalamaton kayo mi nursing students sa imuhang educational assistance. Dapo na kayo ning tabang sa amoa Gob, ilabi na sa amoa nga mga boarding house, and mapasalamaton pud ang amoang ginikanan kaya doon na sila kaagapay katabang sa amoang pag-eskwela. Manghinaot mi Gob nga unta magpadayon ning imong suporta sa amoa po nantud sa makahuman mi, and Gob imong pagalauman nga mas maningkamot ni sa amoang pag-eskwela ug magpugi mi. Daghan kayong salamat Gob. Sa matag pag-apod-apod sa educational assistance, makita ang kalipay sa mga estudyante o ilang mga ginikanan tungod kay ang programa nakatabang sa pagpakunhod sa ilang pinansyal nga panginahanglanon. Salamat kaayo, thank you so much sa inyong support sa mga nursing student here in MSU. Our heartfelt thanks. Ang Scholar ko ng Bayan dili lamang usa ka simpleng ayuda, kundi usa ka pamaagi aron matabangan ang mga kabatan-unan nga mahimong andam sa ilang umaabot ug mahimong responsable nga miyembro sa komunidad. Gilauman usab nga pinaagi sa padayon nga implementasyon niini, mas daghan pang kabataan ang mahimong profesional sa umalabot. Kahinumduman nga padayon ang suporta sa inahan sa lalawigan Governor Juliet Uy sa programa sa edukasyon nga maghatag og kalambuan padulong sa mas hayag nga kaugmaon alang sa kabatan-unang misa-misnon. Alang sa tinuray nga kamag-uhan, ako si Ellen May Lahinaw, Bangon, Miss Or. Mas gipalig-on ni Governor Juliet Uy ang suporta sa mga mag-uma sa lalawigan, pinaagi sa pag-turnover sa nagkadiyang agricultural machines nga makatabang sa pagpasayon o pagpadali sa ilang panguma. Alang sa dugang detalye, ania ang balita. Bangon, Miss Or Balita! Malampusong natigayon ang turnover of agricultural machinery sa kagamhanang probinsyal. Ang maong mga ikepo gilangkuban sa tulo ka 4-wheel tractor units ug usa ka gatos ka coconut seedlings gikan sa Department of Agriculture, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization (CONPHILMEC) ug 8 ka composting facilities for biodegradable waste usab gikan sa Bureau of Soils and Water Management. Misintro ang mensahe ni Governor Juliet T. Uy sa paghatag importansya sa mga mihuras ug ikepong nahatag kanila aging pagpasalamat sa mga taong gigamit aron matuman ang mga yangungo. Gihatag kaninyo gikan sa provincial government para inyong mahimong puhunan. Dako ang kumpiyansa sa naglambigit nga mga partner agencies nga dili masayang ang ilang gi-invest sa probinsya nga pinaagi niini samot mapahugtan ang kolaborasyon tali LGUs. So ang ato ang partnership sa ato ang pag-grow sa ato ang mga farmers sa rice padayon siya. Ang importante na ato i-strengthen ang ato ang komunikasyon. Assures you of its continuous support as an arm for technical expertise to maximize the benefits of these composting facilities through collective action. We can build healthier soils, cleaner communities, and a more sustainable future.
Samtang panginaot ni DA Region 10 Regional Director Jose Apollo Pacamalan nga magamit gayud sa insakto ug dunay igong monitoring ang tanang resources bahin sa kalidad ug sustainability. We are also consolidating our program so that we can measure the income success every year as we increase our budget for Misamis Oriental. Our team from the Department of Agriculture will make sure that all allocations are transparent to the local government so that you don't need to submit letter of intent, but we will make ourselves or yourselves be accountable to implement that program. Ang nahimong mga benepisyaryo ning higayuna kay mga mag-uuma o kooperatiba, lakip mga tulunghaan. Hinungdan nga labihan ang pasalamat sa tanan nga nakabaton sila sama niini. Kanang traktor dako kay katabang sa among kuan paning panguma. Kay makapamino sa among gasto sa land prep. Unya makatemprano pod sa among pagtanom tungod kay naay mo land prep sa among mga basakan. Ilipay gud kay mura bitaw ka ng imposible pero posible di ay sa among mga kami nga mga mag-uuma nga nakit-an mi si Gov nga apod nga nagsuporta. Salamaton kami sa provincial government sa Misamis Oriental sa paghatag ka na maingon nga usa sa mga beneficiaries tungod kay kini makatabang sa mga kabataan sa pagpalambo sa ilang kaalam aron matudloan ang mga kabataan because ang farm school is gikan sa school, tudloan ng mga bata within the school, then into the household. From school, ang ilang learning i-transfer nga to sa household, then from household dito din sa community as a whole. So daghan kayong salamat through this effort sa panguningkamot sa atong halangdong Governor Juliet Uy. Laumang magpadayon ng pag-implementa sa mga proyekto nga ang labing tumong maugayod ang tingusbawan sa panginabuhian sa matag mag-uuma ug ang kinatibuk ang pag-uswag sa sektor sa agrikultura nga dunay dalang maayong epekto sa tibuok Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Regiana Moratonil Maygay, Bangon, Miss Or. Samtang atong sayron kung unsa ang mga proseso nga buhaton sa matag kliyente nga modangop og mangayog tabang sa mga social welfare ug assistance offices sa Kapitolyo. Atong sayron ang dugang detalye niini sa Uy Kabalo Ba Mo Special Edition. Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. Garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Daghan day kayong paagi nga pwede makuha ang mga tabang nga gikan sa provincial government sa Misamis Oriental. Gikan sa medical assistance, edukasyon, panginabuhian, hangtod sa legal ug social services, naadiri ang Kapitolyo para mutabang ubos sa administrasyon ni Governor Juliet Uy. Apan, unsaon nato kini pag-avail? Unsa may mga proseso o kinsa ang angay dulon. Ayaw kabalaka, kay karong adlaw, amo kang ituyok dinhi sa atong provincial capital aron ipakita mismo kung unsaon pagkuha sa mga serbisyo nga para gyud sa katawhan. Ang unang buhaton, simple ra kaayo. Pag-abot nimo sa sulod sa atong provincial capital, diretso sa front desk nga nahimutang sa tunga-tunga sa lobby. Hi! Welcome to Misamis Oriental! Dili ka mangayo og service slip. Mao ni ang pinakauna o pinakaimportanteng dokumento nga gamiton aron maibaw-an kung unsang klase nga assistance imong kinahanglan. Ayaw ka balaka, kay anda mga atong mga buutan nga front desk staff sa pagtabang nimo sa pag-fill out ni ini nga form. Kung man mo makuha ug mapuno ang imong service slip, andam na ka sa sunod nimo nga lakang. Ikaduha, kinahanglan mahibal-an nimo ang corresponding requirements base sa assistance nga imong gusto i-avail. Depende sa klase sa tabang, sama sa medical, educational, burial o livelihood assistance. Laylay po ang mga dokumentong imong ipasa. Pwede nimong pakutanon ang front desk officer o tanahon ang listahan nga nasa information board para sigurado na kompleto imong requirements.
Mas kumpleto imong papeles, mas paspas ang pagproseso. Mao kini ang mga listahan sa mga dokumento nga gikinahanglan sa matag assistance. Sa medical assistance, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy. Sa medical abstract o medical certificate, pinakabag-o sulod sa 3 ka bulan nga adunay license number sa doktor. Duha ka kopya, usa ka original ug isa ka photocopy sa hospital bill o statement of account o medical prescription o reseta sa tambal nga gipirmahan sa doktor nga nag-atiman uban sa license number. Duha ka kopya sa valid ID nga photocopy, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay captain o punong barangay. Or pwede po DSWD, case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa assisted devices assistance sama sa wheelchair, hearing aid, eyeglasses o guban pa mao kini ang inyong kailangan dalon. Duha ka kopya sa inyong valid ID, duha ka kopya sa isa ka original, isa ka photocopy sa inyong medical abstract, duha ka kopya sa pinakabag-ong whole body picture, ug duha ka kopya isa ka original, isa ka photocopy ug certificate of indigency nga gi-issue sa inyong barangay. Para sa embalming assistance o tabang sa imbalsamo, duha ka kopya, isa original, isa ka photocopy sa death certificate, duha ka kopya sa burial contract nga photocopy, duha ka kopya sa valid ID nga photocopy, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay, o case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa calamity assistance o tabang sa kalamidad, magdala lang kamo og duha ka kopya sa inyong valid ID. Para sa mga nasunugan, magdala mo og duha ka kopya, isa original, isa photocopy, certificate gikan sa Bureau of Fire Incident. Magdala pud kamo og duha ka certificate of indigency gikan sa inyong barangay, isa ka original, isa ka photocopy. Hulagway or picture atol sa insidente. Og duha ka kopya, isa ka original, isa ka photocopy sa barangay certificate. Og magdala pud kamo og case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or sa DSWD. Para sa financial assistance o transportation assistance, magdala na duha ka kopya sa valid ID o letter nga address kang Governor Juliet Uy. Sunod, ang front desk staff na dayon ang maghatag og instruction kung asa na opisina kamo adto. Kung kumpleto na imo requirements, ilang i-verify o dayon ilang kang i-refer sa hustong opisina depende sa klase sa imong assistance. Importante yun nga maminaw og sabton ang mga instruction nga ihatag sa staff sa opisina nga imong gadtuan. Ang matag assistance adunay kaugalingong proseso o ang atong mga staff mutudlo kung unsay sunod buhaton sama sa assessment, verification o follow-up schedule. Pahinumdum lang, basta kwarta sa gobyerno, dili gid diretsong ihatag sa samang adlaw. Ang pondo sa gobyerno moagi sa hustong proseso aron masiguro nga ang tabang mahatag sa hustong tao sa hustong paagi. Ayaw pagdahog ng cash dayon ang imong madawatan. Ang pasensya o pagsabot kabahin sa proseso mao imong kaabang. Sa Misamis Oriental, ang serbisyo sa katawan limpyo, tinudanay ug para sa tanan. Daghang salamat sa pagpaminaw mga kamisor. Ang probinsya sa Misamis Oriental andam kanunay sa pagserbisyo sa katawhan. Ubos sa maayong liderato ni Governor Juliet Uy. Magkita-kita na sa sunod ng segment. Kailahin na po ang atong topiko nga atong tukion. Kini si Zay. Kini si Kendra o kini ang Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Ug karon atong sayron ang kahimtang sa panahon alang sa tibok Misamis Oriental sulod sa usa ka semana. Alang sa atong lakat sa panahon ning semanaha, Mayo 28 hangtod sa Sabado Mayo 30, ang Misamis Oriental makasinati sa pagpanguron ngadto sa panalagsang madag-umon nga kalangitan ug dunay posibleng pag-ulan o rain showers lakip na sa pagpangilat. Ang temperatura ana sa pinakaubos nga 24 degrees Celsius ug pinakataas nga 32 degrees Celsius. Gipahimangnuan ang tanan nga mag-amping o magdala kanunay sa panagang sa init ug ulan sama sa payong, kalaw o raincoat aron makalikay sa unsa mang sakit-sakit tungod sa kalit-kalit nga pagbago sa lakat sa panahon. Sa dili pa ta matapos ani ang mga pipila ka mga personalidad nga nagpahayag sa ilang dakong pasalamat o pagdaig
kang Governor Juliet Uy tungod sa padayon nga paghatag og serbisyo og suporta alang sa matag misa-misdon. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, nga naghatag tinuuray nga serbisyo o pulido nga proyekto para makabangon ang Misamis Oriental. Nga mong gihangyo nga tabang kang Governor Juliet Uy is ang among hospital bill kaya ang akong anak is na hospital siya sir. Ano bitong walang-wala na bitagi ka sir kaya actually ako kanang uwi ko klase nga mama kay kanang itong gamay nga kuan sa akong anak kay namatyan na mo ko tulo ka bata sir. Sorry kay sir ha. Kay siya sir kanang igambol ko ani even though nga dagan mo question sa ako dito ko ni dool kay nakuha naman ko siya sir kanang ko gusto nga mawala ang bata munang ako akong pasalamat nga sa pinagi sa program ni kuan Governor Juliet Uy natabangan mi sa ako ang problema sa hospital bills sa kuan Holy Medic. Sorry kay sir kay emotional ko basta yung nani kay na-trauma na ko atong nitabo sa ulo ka bata munang wala ko nagduduwag ani dire nga kuan nga mangayo og assistant. Ayaw mo pagduwa-duwa og ani sa Kapitolyo kay ilabi na kung naay kanang for example manghangyo mo tabang sa inyong financial assistant or medical assistant. Wala gyud pagduwa-duwa sila sa pagtabang labi na kay accommodating kay staff ni gobernador dayon si gobernador Juliet Uy wala siya pagpili sa pagtabang kung kinsa may moduol sa iyang buhatan diri sa Kapitolyo. Daghang kaayong salamat. In the recently concluded National School Press Conference, I learned the support the governor has extended to our young journalists and even to the teacher advisors. No? We are happy to note that Misamis Oriental is the champion. Because of that, our learners and even teachers are motivated to participate in the contest because of the financial support from the very start, from the school level contest to the division level contest and up to the regional contest. The support extended by the governor really gave a boost and moral support to our aspiring journalists. First time pag ako nga nakadungog ali naka-appeal nga senior ngani nga lityor. So sa ako dako gid tabang sa ako nga ngani sa pag diskartes tanom sa dita magastuan makasibta og unsa pa tabang sa atong panglawas nga iwas sakit. So dako gid nya nakatabang sa kuha so excited ko ani og mahuman ni ugma pwede na ako kuan sa gamay nga area og sa nag-speak ko ani nga diya dayon ta diay magkasugod og makasibing sa atong income nadlawaloy income ug makakaon pag gyud ta og usa maka kasuban nato nga mga igsoon og so dili kayo hago nga kuan maglampasa pagkuan luag ug magdaro og luag so ngani ra di ang sayon niya idea sa daghan kayong harvest klase og presko pagay mga tanom. So ako kong pasalamat sa atong probinsya gobernador si Ma'am Juliet Uy nga siya nag koneksyon niya moabot diri sa amoa sa IPARS Association sa 15th IB di Malupig Batalyon. Salamat din ko sa 15th IB nga sila koneksyon og sa silang ma'am nga kuan nga nagkuan diri sa amoa og sir nag-lecture karon nga gigamit yun niya ang yang kasing-kasing nga pag-anhin diri para lang makadungog mi sa mga tambis nga pulong para sa parte sa sayon niya panginabuhian. Sa atong US segment, atong explore ang usa sa mga ginapasigarbo nga delicacy sa lungsod sa Mantikaw.
ang lami nga bibingka nga dugay ng paborito sa mga misamisnon. Atong tukion ang storya sa maong delikasi nga padayon nga nagdala og garbo sa lokal nga kultura ug turismo sa Misamis Oriental. Atong lantawon kini ang programang Misuroy. Uy, Misamisnons, nangita ba mo og pwedeng maadtuan nga mga maanindot nga lugar for stress relievers samtang ga-enjoy usab sa lamiang mga pagkaon? Aniya kita karon sa gibantog nga bibingka espesyal diri sa lungsod sa Lugait ug Mantikaw. Unsay naaani, giunsa kini pagluto, unsa ba gyud ang naka-espesyal niini? Tara, ubani ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Partikular sa lungsod sa Mantikaw nga nahimutang sa segundo distrito ng probinsya sa Misor, ubay-ubay ang mapalitan sa bibingka. Ang bibingka mao'y sikat nga produkto dinhi sa lungsod sa Mantikaw. Ako di si Maiko Kapampangan, 25 years old, taga Iligan City, Santa Palomina. Unsay proseso sa paghimo gyud bibingka? Ang pinakauna gyud kay kilohon man ang bugas, kay sugar, kilo pun sugar. Then kisla na mo, butang aglubi, butang agyes, ipagaling. O magpagaling, patubo ka dyan. Ayaw di may magpande na, magpa-heaters pugon. Ayaw di may magproseso luto na dayon. Ang bingkahan din sa lungsod sa Mantikaw, abli 24/7 kung asa maka-avail ang tanang turista. Nagabiyahe pasulod og pagawas sa Misor, bisan mga estudyante og tanang gusto mitilaw niini. Daghan ba ka ng mga turista gani diri Oh, daghan kayo. Daghan kayo, bibo ang isa nang gani kay nagaluto po kahapon karon kay nahurot na sad, dali ra kay mahurot ba kay Bane sikat mo di kay bingkahan rin. Ang isa gyud ka bingka gyud na gyud kay tag 5 na poy tag 10. Samtang ang bibingka dili lang mapalit sa Mantikaw apan ana usab sa siglit nga lungsod nga mao ang Lugait. Pila ka bingka mga produce sa isa ka adlaw? Mga 12 kilos mo haon og mga 16. Ang isa sa icons mo gud namo sa pulo kadagko din apoy 36 ka gagagmay sa isa kay 49 ka cons. Importanteng masuportahan ang lokal na mga produkto dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental isip tabang sa mga gagmayng negosyante o mga trabahante sa ilang kuhaanan o panginabuhian, bisan kita mga consumer dako usab kining benepisyo aron mapalambo ang atong kinatibuk-ang ekonomiya. Ayaw na paglangay, suroy na mo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kung asa dili gayud kamahayan, apan siguradong makatagbaw kanimo og imo nang kanunayang pangitaon. Good food, good mood, once experienced, always wanna go for more. Uniquely Misor, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang laing pang episodes sa atong Misuroy na programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy padayon gipakita ang panagiusa, kooperasyon ug lig-on nga liderato aron mapadali ang pag-abot sa tinuod nga kalambuan alang sa tanan Misamisnon. Daghang salamat Misamisnon at ang ininyo ang mga mahinungdanong impormasyon nga atong isibya sa sunod nga episode ning atong programa. Sa ngalan sa Tipok Pwersa sa Misamis Oriental Provincial Information Office, subli ako si Alay Melahinaw o kini ang Miss or News.